May gabi kaninyong tanan. Salamat sa bagong microphone. Bitaw. Ah, ako di ay si Padre John Cabag, na-assign sa usa ka eskwelahan sa Mandawi nga panag-iya sa atong simbahan, Archdiocese, no? And then classmate ko ni Rap Rap, Padre Rap. Yun ako tong nagwali, nagkanta misa sa diri. Yung karon move on, naghihapon ko ning waliha. Bitaw kung mataas-taas magani pasaylua, no? Malipayon kay ko nga nabalik diri, kauban akong amahan, ambot asa na trong akong amahan diri dapita. O siya nag-drive nako matong diri. Bitaw. Ang ato mga pagbasa no naagi mga gihisgutan ang realidad sa kaminyoon. Di man kuminyo. Di sa kumag di ko magistorya ning minyo. Dayon unsa man basta dili ko magistorya ng minyo kung naa makaistorya man gani ko yung pareha ninyo dili mao isalas inyong kamot. Dili na mao padre. Bitaw. Ingani lang sa akong pagmamalandong atong aninawon o pamalandungan ang imahe sa bata nga maghatag kana tugiya sa atong Kristohanong kinabuhi o atong Kristohanong misyon. So, ang bata, baw. Iyaw, no? Mga bata pa ba mo? Naiuban na rin mga bata-bataon. Sige na lang, no? Pareha na ako, bata-bataon. Bitaw, diha sa bata, atong maaninaw ang atong kinabuhi. Maaninaw na to atong kinabuhi. Kay numduman kaayo nga, usa sa mga realidad sa atong kinabuhi, mao ang sala. Di ba? Sala. Nakahimutanan ng sala. Pero di ko mo focus sa sala. Ang akong fokusan mao ang kanang muhimutag sala. Dili sala, kundi kanang muhimutag sala. Kanang padung pa ba? Kanang padung ka manglibak. Kanang padung ka, muadto dito, magtago-tago dito. Yan, muna siya, kanang padung pa. Dili kanang saha. Kanang padung pa. Kanang padung ba? O, timan-an nato, nga ang unang pagbasa, gipunting kita sa libro sa Henesis. O dito gisaysay sa Ginoo nga sa sinugdanan. No? Usam na sa sinugdanan, nahitabo sa itong kinabuhi. Di ba, nag-umol ang Ginoo o usa kalapok. Iyahang gibangagan ang ilungan. O iyang gitayhupan, poo! Ug nabuhi ang iyang minasa ug nahimong tao. Meaning, kung wala ang tayhop sa Ginoo, patay kitang tanan. Ug sa pagtayhop sa Ginoo, kining ato ang nadawat ang atong kinabuhi, gasa ni sa Ginoo. Ug ato kining gamiton sa maayo. Kung di ganito buhaton sa maayo, sala na siya. At tanaw na to, atong mga mata, gihimo sa Ginoo. Di ba? Gamiton tani sa pag-aninaw sa mga butang nga kinahanglang tabangunon, dili sa paghimantay. Kining atong baba, gihimo sa Ginoo aron magsangyaw, magdasig sa mga tao, dili pagpanglibak. Dili pagbutang-butang og istorya sa laing tao. Kining atong mga dalong gihimo duha ka buok aron nga paminawo na to ang nagkadaiyang mga opinyon sa mga tao, di ilang usa. Kining ato mga kamot, gihimo sa Ginoo nga abli, aron pag-agak sa mga tao. Dili na ito kumkumon. Kumkumbira. Inaabit yung mga yung mga sinig, tawag ito, ganang mga kumbira, ibutang plastic, ibutang sa bag. No? Napay uban karon mga social kaayo, magdaog mga tupperware, ibutang sa tupperware. Napay uban nakakita gid ko, gibiragin yan dalunggan sa litson, gibutang niya og Louis Vuitton nga fake nga bag. Niyo ko sige na lang, gitan-oran na ko siya. Okay magkaka, no? Kumkumbira, mo bitang kumbira. Kumkumbira na. Kumkumbira. So ang ato mga tiil gihimo sa Ginoo. Aron nga, lakon na to, latason na to, ang mga agianan aron, musibisyo ug moalagad. Ug man gihimo ni Mama Mary, astos Mama Mary diri. Asa ka Mama Mary? Mama Ems, as atura. No?
Mo ni gihimo ni Mama Mary nga nilatas yag pila ka mga bukid haron adtuon niya si Elizabeth. Nga nanamkon unom na kabuan siya pagyud buntis pagyud siya. Kay balo mo sa kalayon ang gilakaw ni Mama Mary padong kay Elizabeth. Gikan sa daan bantayan padong sa Sibunga. Pero ang trajectory is padong tumoy kay ang Nazaret naman sa ubos. Ang gipuy-an nila ni Elizabeth tuaman sa ibabaw sa bukid. Padung tungas Mama Mary. Nga na ang gibuhat ng Mama Mary. So mauni ang tuyo sa Ginoo na to nga gamiton taning kinabuhi na to sa maayo. Karon padanga-danga ta mohimog sa hinumduman na to. Di man ni mo'y tuyo sa Ginoo. Di man ni tuyo sa Ginoo nga manglibak ko. Di man ni gihimo ang kamot sa Ginoo kani akong kamot para managpa ko. Di wa na siya gihimo. Gihimo ni siya para pag-agak. Magdanga-danga ganita gani padung makasata. Di man kung giunsa paghimo sa Ginoo kining atong lawas. Diyon sa kaminyoon, atong ibutang sa kaminyoon. Kung moabot sa punto nga mag-iring-iring ang usa ka bana o di ba ang asawa, timan sayop ka na. Sayop ka na. Nagpakumpisal ko ni ading adlaw, alauna kapin ako sa buntag na human. Alauna. Ang kasagaran pag sa akong mga napakumpisal, pulos mga minyo. Sige hilak, Padre, unsa man akong buhaton na ni Padre. 16 ka, nagluib ang akong pares, Padre, naibawaan ako. 2 months na lang mag-celebrate mas among 16 years. Pagkahuman, naibawaan ako, Padre, nag-iring-iring siya. Nasakpan pag yun ako. Saan man ako pagpasaylo, Padre? And I said to myself ba, is it wrong to feel that way? Kamu mga asawa, kung luiban mo sa inyong bana, is it wrong to feel that way? Ngayon ko sala, dahil na. Ang sala siguro ka na magdanga-danga pata. Kanang intention. Ngayon ko ba nga sus, paitan ng mga kinabuhi sa minyo, oy. Labing-labing pa daw kuno kaayo na tong una. So, hinumduman sa ninyo, nag-uyab-uyab, magsugod mag-uyab-uyab. Magkurug-kurug pa ganita. Nganong kitaman, wala mo ko experience na. So, magkurug-kurug pa, kay atuon pag dito, ang babae, ihatod yun. No? Mga lagpot yun, ang mga I love you. So, sunod, kami yun na, mga lagpot na. Ang mga kaldiro na yun, no? Paita na niya, mga lagpot na. Natong una kay, yun, atimanon yun. Ikaminyo na, labay-labayan na lang. Natong patungpang mga manag-uyab pa, humot kaayo, nindot kay mga sinina. Nigabot na sa kaminyoon, wa na. Wa na'y pakialam. Ambot na ni, no? Tagsahay, makasaasan siguro ang uban siguro, no? Kaya tungod, wala na'y paki na siguro. Pero anyways, ako lang siguro nga punto, kung magdanga-danga gani mo, di ta maghisgutan ng divorce. Sige, taghisgutan ng divorce. Atong hisgutan, unsay makatrigger nga magbuwag ang banag asawa. Maunay, mas nindot na itong pamalandungan. Mga bana, don't give a reason for your wife to doubt your sincerity. Mga asawa, don't ever put a stumbling block sa inyong mga bana nga mutunhay ang ilahang pagkatao. Each one of you should think that you are one. You grow as one. Mo ginasiya. So ikaduha nga punto, ang bata magtugan ka nato sa misyon nato. Kung kahinumduman ninyo, drama kayo. Naghisgot si Jesus og mga divorce, no? Buwag. Yun ay mga nanuol nga bata. Yung sa kung pagbasa-basa na ni ba, di pa kani mga bata produkto sa panagbuwag. Meaning kani mga bata mga yagit ni, wala ni sila tarong pag-atiman sa ilahang ginikanan, buwag ang mga ginikanan, karon niduol sila ni Jesus. Mga walay bili ni mga bata.
Naka-experience sa bata nga gipakawalay bilita? Kanang na-suggest kag something. Suggest ka, maayo ni siya, pagaman wa ka paminawa. Pinili mo na nga siya, binigay mo na ang lahat, pero hindi ikaw ang pinili. Di ba? Charot yun ay, Ginoo, no? So, sus ka naman yun, no? Kanang maayo kini pagkahanay ang imuha nga plano. Pagkahuman, wa ka tungaha. Meaning ang imong effort ba, wala tigaayog importansya, wala gitigaag bili. Ka-experience man tanan na. Timan-an nato, duol ta sa Ginoo. Duol ta sa Ginoo. Apan ang hagit sa Ginoo, kung nakahibaw kita og mga tao nga naka-experience ni ini, ato silang agakon. Kay maunay, sugo sa Ginoo sa atua. Sa mga estudyante diri, pag tinabangay mo sa inyong module, pag tinabangay mo, ay mo pag-ingon niya, ayaw kay lisod kayo ang panahon ba karon pag tinabangay mo. Pero ay lang pag panginupiyahay ano, pag tinabangay lang. Lain sa nang kopya-kopya. Sa mga batan-on diri nga nagka-problema sa ilang mga relasyon, yung kahibaw mo makatambag mo tarong, tambagi. Ayaw binuangi. Kana siya. Kay kanang naay mga namagi problema sa mga relasyon, tambagi, ayaw binuangi. Ay binuangi. So, muna ay misyon sa nato. Kinsa gani mga tao nga nagkalisod gani, kung naatay matampo, dili man na kwarta ato matampo lang. Kani ato mga dalunggan, dako na kaini, nga tampo. Kana lang, inyong adtuon dito, paminahon lang, kini mga tawhana, nindot na kaina. Sus, naabtan ko alauna kapin ko, sig paminaw sa mga problema na to na kung di man ni kumpisal, akong gipangutan na tong kumpisal sa ko, unya, unsa may mong sa? Wa mag-isa. Mag-isa. Niyo ko, unsa may gibati ni mo na to? Nahiubos ko padre, sa na siya. Sa na siya. So, ang punto lang nga ang imahe sa bata magtug-an kanato sa atua nga misyon. Atua nga misyon. So, sa atong pagpadayon ni itong Santos nga Misa, atong hinuklugan ang atong kinabuhi, kanamuda nga danga ta sa pagpakasa, ug timan-an nato, nga kining atong kinabuhi, gasa sa Ginoo, ug ato kinigamiton sa matarong, dili sa pagpakasala. Ikaduha, ang imahe sa bata, nagtug-an nato sa atong misyon. Ang misyon nato, nga atong aninawon, tan-awon, ang mga gipakawalay bili sa katilingban, ug ato silang agakon sa atong pag-ampo. Ug di ta ni mahimo sa ato lang kaugalingon nang inahanglan ta sa grasya sa Ginoo. Mauning niingon ang salmo, bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Kay whether we like it or not, ang hagit sa pagkinabuhi ug matarong ug ang hagit sa misyon, hagit kini nato matag adlaw. Maunang ang bendisyon nga atong gipangayo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Hangtod nga motak-op kining atong mga mata. Manindog ang tanan. Baguhon nato karon ang atong pagtuo, nagatuo